Hi, I'm Jefford Moran, and this is NBA Finals on TV5, rocking with the best versus Miami Heat! Og ang bola naa sa Miami Heat gipasa og shot nilugwa ang bola og na out of bounds. Og ang bola naa sa Lakers na kay LeBron Shea gidribble og giit sa tres og nasagak. Way!